mga palautang dili sa kantidad sa salapi kundi lawm-lawm mga kahulugan sa utang, sala. Sa atong madungog, kana madungog nato ba, labi na sa mga palautang, lakbitan sa nato ning utang o mga palautang. Hala, utang lang yun. Ingon dayon, wa may na prisos utang. Nga karong ebanghelyo, naghisgot baya. Amot kasi atong tumanon ani ang balaod sa tao o ang balaod sa Ginoo. Nga ang maong sulugoon nga sa maong sambingay gipapas ang dako niyang utang ug sa panahon sa Ginoo niini kining milyon dako-dako kaayo, dako man gihapon gani na karon. Ug gikasugat niya ang maong isig kasulugoon nga nagkautang lang og ginagmay nga kantidad, pila lang ka pisos. Ug susama sa iyang gibuhat ngadto sa galon, nagpakiluoy ug mihangyo ayaw inton og apikiha miluhod sa atubangan. Susama nga mga pulong iyang gilitok sa agalon, mo po'y gilitok sa iyang isig kasulugoon kaniya. Apan lahi, no? Naon tayo kita'y pariha ba? Ang Ginoo, ang kaayos Ginoo pariha, pero ang kabuang sa tao lain. Ayaw ang taon ako kapikiha. Apan wala isang sugot o gipapriso niya hangtod makabayad sa utang. O na gaday mapriso sa utang, no? Dalatang hisgot ana. Palad man nato ang mga sambingay. Kung kining gitawag kantidad, kaptangan o butang nga makahigot ka nato sa kabubuton sa tao nga gitawag og utang, nailawm-lawm nga mahigot ang atong relasyon ug makabuhi tas maong relasyon na nakabilanggo ka nato diha sa atong Ginoo sa isig ka tawo. Kining gitawag og sala, no? Ragi prinda ang atong kalag o ang atong binisaya, dulduol man sa Tagalog, no? Sala, sangla. Tagalog, no? Iprinda nimo, sangla man na. Ug sa binisaya na to balikon pod ang maong gitawag og sangla. O sakit kalag, mo po na siya sala, sangla. Di ba? Dulduol ra. Is the total death. Tinibuok utang nato sa Dios ang tanan nga nato lawas ug kalag. Ug sa higayon nga ang Ginoo mangayo na niini, no? Kanang gihimo gwinta na niya. Sa akong pamalando kining ebanghelyo, dili ang gitawag og gitagaan niyang pahimug-atan nga makabayad ta. Unsaon man sa Ginoo, no? Unsaon niyang kwarta, unsaon na niya nga siya may tinubdan sa tanan, kundi adunay lawom nga implikasyon. Nabisan unsa ka yabag, unsa ka dako ang sala, dili ang binayranay sa sala, ang kastigo sa sala, kundi ang kaayo sa Ginoo nga pangayoon sa tao. Isag kapila makasala, unsa ka dako ang sala, mas dako ug way kinutuban ang kaayo ug pasaylos Ginoo. Muning pangayoon sa kinasing-kasing gayod. Ug sa anaa na kana kinang gitawag og pasaylo sa atong kaugalingon kay tinud-anay, mabitaw tinud-anay, kinasing-kasing gayod, mubuhagay na ngadto sa isig ka tawo nga susamang paagi nga nakasala ug nakautang usab ka nato. Apan kung dili gani kinasing-kasing, mao nay mahitabo sa gibasa karon. Ug sa kanunay gipahinumduman ta sa tunga-tungang bahin sa misa aron madugtong nato atong pangandoy sa Ginoo ug ang grasya sa Ginoo sa tao. Gidugtong gining atong pag-ampo ug pagtubag sa Ginoo sa iyang kaayo sa pag-ampo nga gitudlo ni Jesus. Kalimot lang ta ana. It's a basic and common prayer for all the Christians, Catholic and Protestant alike. The Our Father, o dili lang ang pagsangpit sa amahan, kanang dayong katapusan, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo ka kanamo sa among mga sala.
bali man ang atong tan-aw ani. Ug tungod kay nabali, di mao. Ug lisod buhaton, maglisod tag pasaylo sa mga sala, nya dayon unya dita mga pasaylo sa Ginoo. Kanunay na ang Ginoo nga naghatag sa pasaylo sa mga nangayo niini sa kinising-kasing gayod. Ug ang tubag nato niini kanunay pud untang ipasa ug ipaabot sa mga hingtungdan nga nangayo usab gikan kanato sama kita nangayo niini gikan sa Dios. Sumpayan nato kaya tayo atong mga dumuduong o atong mga karong panahon na hangtod sa Abril, itapos naman ang gitawag og pilgrimage to the holy doors no naaman ta sa atong diocese di ay adunay 13 ka mga simbahanan o balay alampuanan nga gitagaan ni ining holy door pagpadayag sa kaayos Ginoo niya kita kay nagsaulog man ta sa grace or mercy 500 years of Christianity ug aron madawat nato no nindot kay ning mga hitabua o nabutag 500 years of Christianity sa matag hugna sa kasaysayan sa panahon tuig sa grasya every 25, 50 no matag 25 ka tuig ang atong simbahan mo padangat ini gitawag spiritual bonus anaw na to pag-explikar unsa man ni siya ang grasya sa Dios diha sa iyang simbahan matag karon og unya ipanghatag sa mga tao sa gitawag og higayon nga atong ginganlan og tuig sa grasya na mga celebration ba nga tungod sa kaimportante sa mga selebrasyon makadawat ang mahingtungdan nga muhimo niini o gitawag og spiritual bonus nga ang atong mga sala tinambanon ta nag-explikar kini gitawag og indulhensya ang atong mga sala ilabi ng dagko kaayo nga atong gikumpisal gikan sa pagkumpisal hantod sa paghimo nato niya ng pagdawat anang indulhensya plenarya sa pagsulod niya ng balaang pultahan nga gipakasama nga si Kristo ang pultahan ngadto sa langit balik sa ing langitong amahan ang tanang sala nga atong gipasay nga atong gikumpisal sa kumpisalanan matag sala na manay tugbang kastigo di ba yung tampunga kumpisal ta napapas atong sala apan ang tugbang nga silot nag-ung-ung pana sama kon makabuak tag plato, kabuak tag baso, mingon ninta nga ay sorry ha, kabuak ko. Mingon ginang tagaya okay lang. Bayri lang pod. No na tugbang ba justice. Dili kay justice. O kining gitawag pamayad sa sala o kasamtangang silot, no? Temporal punishment, no? Bisa kasamtangang silot ato ning bayran dinhi sa yuta pinaagi sa itong mga pagampo, pinaagi sa itong mga sakripisyo, mga maayong buhat ug di ganita kahuman dinhi mo na'y pagtulon-an nato sa sunod nga kinabuhi ang pamayad niini sa di pa ta mosulod sa ginan sa langit kay hinlo man ang moadto didto pinaagi ng pagpamayad sa purgatorio no the cleansing state is not a place no the cleansing not only a place but a state kahimtang cleansing state and period to purify ourselves in preparation to be with God, the source of purity and spiritual cleanliness, no? Ang limpyo, kahinlo, o kaputli. O di man ta makasunod ni ana. O kining gitawag og kahago sa pag-ampo pamayad nato mga sakripisyong atong gibuhat, nani say tugbang sa gingon nako nining gitawag year of grace, special year of grace, tuig sa grasya. Tungod sa kalihukan nato paghandom sa dakong hitabo ang 500 years of Christianity nga ang mga hingtungdan matagaan niining pagpapas sa mga kasamtangang kastigo dinhi sa yuta nga di na nato kinahanglanon nga ato pangbudlayan ato panghaguan og bayran sa sunod nga kinabuhi. May nga uban tinuod na padre, gihatag man sa Ginoo nga nito dawaton pinaagi sa ang simbahan ni Kristo. Wala pagkanindot sa grasya ni Kristo diha sa kasantos o kabalaan iyang ipaambit matagkaron og unya aron kita makaangko ni ining kabalaan sa Dios sugod din sa yuta ngadto sa langit. Munang dili nato ni palabyon ha. Gitawag og indulhensya plenarya total sa itawag
tawag na pagpapas, sa English ang pagpapas, no? Ang hingpit nga pagpapas sa mga kasamtangang silot nga nakumpisal na sa kumpisala, no? Nas paghimo nato ni ana. Uban nunot sa mga pagampo sa atong Santo Papa, no? In union, in solidarity with our Pope, atong Pangulos, pagtuo sumusunod ni Kristo ug sa tanang mga magtotoo. Dili ni duha-duha. Grasya ni. Ayaw palabya. Dili po ni seremonyas, nga musungod lang ta diha, gawas dito, human na. Ang uban sad, ang extreme po ani, kay 13 man kasimbahan, no? Naipipila na to din sa Karkar, no? Sa Descent Shrine of St. Catherine, dito sa Barile, St. Anne, dito sa Argao, St. Michael Archangel, at sa Dalaget, sa Patos Dalaget, St. Guillermo siguro, no? St. William, St. Guillermo. Dito sa Buluon, ang Mahal nga Birhen Maria. Ug sa uban nga mga dapit, Mandawi, Bantayan, San Nicolas, no? Gikatag-katag na siya kay aron kita makadawat ni ana sa dapit nga haduol. Dili kay pakyaw ni hurot nga pay uban pud ako ni pakyaw ni hurot 13 kasimbahan aron 13 pud akong papa sa sala ay dili ang grasya dili linaog. Sa uban sa grasya maglaog-laog pa. Gidaghana siya aron mabahin og maapod-apod ug sayon ra kaayo kitang makadawat ni anang maong grasya nga gipadangat sa tuig sa grasya 500 years of Christianity nga motapos na karong buwan sa Abril gisugdan niya itong tuig munag ayaw ni siya palabya ang gitanyag nga grasya sa Dios ug mao nang atong himuon ang mga tulumanon ni ini ilabi na ang pagpagupisal sud niya ang paghimo nato o akong pagapinan sa maong pagkumpisal usab no dili kay kumpisal lang dili kumpisal kun dili God confession nuktukan gyud unsa ang atong mga sala kaniadto dako o gamay ilabi na ang mga mortal sin makapatay sa grasya nga makasantos ug atong itug-an ang tanang sala dili kay hagpat-hagpaton uy kailaman ko aning pare naman ko'y upat ka sala tulo lang akong itug-an ako ning taguan ang usa ano petaan na nga tawag uban kay mahilig kay tago-tago mauwaw man ko wa ka mauwaw pagpakasala ayaw pagpakauwaw ayaw kauwaw sa pagpangayo sa grasya sa pasaylo kaya kung dili na mo itug-an ang tanan no for example na kung upat ka sala ang usay imong gitaguan wala gyapon na mapasaylon ng tulo gitaguan ang ikaupat nahimo na nung 5 na makakatubangan sa Dios pinagi sa sakramentos kumpisal sumuro lagwa kaduhang lain ni ini nga gitawag og bad confession kana pong mga tao nga mamilig pare nga di makadungog sa ilang sala bungol no ay pare no pag kumpisal na to labi na sa Holy Week tanaw na ay nang pareha kay so tingog saba arita diri ada may tiguang kay bungol bungol ato ta dito kadungog di tagadungog bay ang pare na naminaw si pagtuon sa Ginoo bungol ug atong nuntan ang kabuang nato nga bungol atong sultian pod kuya po pabungol-bungol ang Ginoo nya di mamao ang ihatag ang grasya wa tay may no kasi natiyan ako ning di klaruhon ba ang bungol o di ba ugum-ugumon ano di maklaro example na kung balik-balik ko nina ako ito sa premier assignment sa Rosario dool ang edad-edaran ang iningon siya padre mo kumpisal ako padre klaro kayo no basta mga tiguang klaroho na gyud ang kuan tapusan kong kumpisal padre mga napo na katuig wow ang mga sala panugid sa sala manang ang akong sala padre mao kini padre ako padre ako padre ako padre ako padre ako padre ako padre unsa ka na sala padre no ang imong mga sala manang ang akong mga sala padre mao kini ako padre ako padre unsa ka na sala no og niingon din siya ni hunong dayon ang akong penitensya padre ni klaro na pod ni katok akong og niingon ko ang imong penitensya manang ang nyam manang manang da ingon ni siya
klaruhang akong pinitensya, Padre. Agi na po nako, klaruhang imong sala. Da. We have to be transparent in the eyes of our God. We cannot hide anything. Even the smallest, tiniest particle of our sin cannot be hidden by our God. Kung wala lagi ta mo ni atong tugbang ba no sa atong pagkatawhanon makasasala. Kung di lagi ta mo uwaw paghimo sa sala, tanang detalye gyud ang tugbang sa grasya sa Ginoo ayaw sa ikauwaw ang detalyado nga pagtug-an sa sala ug pag-angkon sa grasya sa pasaylo. Anong ikahadlok mong ginato mo ni kasagaran adi mangumpisal ang uban kay mahadlok. Pero inigbuhat sa sala dili mahadlok. Ngunang dili tan-aw nato mobalik ko sa mga ebanghelyo mo tapos sa taha. Dili ang importante ang binayranay, ang kastigo. Ang mas importante ni ini kahit pauta mangayo kanunay ining grasya sa Dios ug muila sa atong pagkamakasasala. Mo gani dag-ana nato sa unsa kadako sa sala. Ug akong tapuson sa mong gitawag og mga dagkong sala. Atong tan-awon to no padung ta sa Holy Week. Una-hunaon itong imagino na ito, akatong crucifixion scene, ang talan-awon sa crucifixion, na itulo ka cross, ang tunga sa itong Ginoong Hesukristo nga nagpagamatay sa itong sala. Ang isigdaplin, puro kawatan, ang usa dakong sala, tulisan. Tulisan gani, tinan na mo ilag maayo. Ang kawatan na panay kaayo, no? Mahadlok ng mangawat, pero tulisan, dili mahadlok, mo patay o mukawat, wala na kaayo nga naan niya. Og mount usa kakawatan nga dako-dako og iyang salaod sa balaod wala mo ila sa iyang kahimtang ug wa mangayo sa kaayo og grasya sa Ginoo apan katong usa sa dako-dakong sala gibitay nangayo miila og niingon kita gisilutan susama sa atong nabuhat apan kining tawhana tudlo niya sa Jesus walay sala ug milingi isa ni Jesus ug niingon Ginoo hinumdumi ako kung maghari kana unya ug gihatag diha ni Kristo ang pasaylo bisan unsa ka bug-at sa sala apan gipangayo sa kinasing-kasing ang grasya ug niingon sa Jesus karon dayon uban ka kanako sa paraiso. Susamang kahimtang sa kinsing-kasing nga atong pagkumpisal mo na'y kahigayunan nga naatauban sa Dios. Manindog.